Majung adlaw ni Jung tanan. Welcome back sa moang channel ay Lexi Vlog. Kauban ho si Aliana. Diyan mapagpaghuman na magpamahaw guys. Karon day guys, September 8. September 8, birthday ro ni Mama Mary. Happy birthday Mama Mary. Great ko atay sa. Happy birthday Mama Mary. Happy birthday sa mga nang birthday rong adlaw guys. Happy birthday ni Jung tanan. Diyan karon day guys. Kantaan ako Mama Mary tayo ka. Sige. Happy birthday Mama Mary. Happy birthday Mama Mary. Birthday Mama Mary. Happy birthday Mama Mary. Diyan. Karon day guys. Mingaw ka do daari kameraman kay tas na ito pag gilakaw itos na janggi asikaso na regisi-kaso para silang senior citizen sinanay ito para tos ang baryo Aliana. Ja karon guys maghinlo na ko og para mag-garden mi ba hinluan na to na itong ubos kay grabe ra bangga pasulabi bagsagbot ja hinluan to na labog di pa kadyo init ja tangiran ninyo ja guys ja. Gapon din adlaw guys, wa ko'y vlog na himo kay grabe gidjeng labara sa hang bunag-bunag kay nawan-wanan ko das kanitong adlaw. Das birthday mayor. Na wanan ko mo nagalabad hang bunag-bunag. Nagalis Aliana kay hamang igo ra man hang pa kaundag to ja pagka tagtagod na hanap pang giuli daari. Kay sige magsamo ka kunos nanay. Day, kahit ka mamali. Hi Ma. Tita Tiri. Hi Tatiri. Ang po si Tita Tiri rong makauli nagdali arong nanas makauli na sila sa imong birthday puhon. No. Kami ra dari guys kay kuha gid la ay gid ka dari. Ja si Lexi di ay nag-video call mi gahapon. Ning si Tijuling nga si lay kuno pangitas jang papa. Naghilak ko nung natog. Nagakas ko nung sanina sa katunay. Naman ko nung sanina nga. Gipada si Mariano. Kay ningan ko nung Lexi nga. Gaksin ra ko nung to ni Lexi. O mingawan siya si Jang Papa. Mao ko ito gigakas-gakas. Das gabi. Iba to. Das naging gabi. Kay gahapon mo may nag-video call. Gahapon ako nung po. Ningan ko nung gimingaw na po na. Sa mo to ang istoryahan. Ningan nga mingaw-mingaw. Kayo i-transfer man ko dari guys. Lain na pong bugil kay balik mo balik sa uno na pud siya kay lain naman pag mga bata dari ja. Dari ra ba preschool ra ba dari 30 ka buok. Unja 30 man sila ka buok, di siya mapukusan og di siya kadto mapukusan madto matong datos maribo kay dosir bato sila ka buok 3 siya. Ang dari 30 ka buok, ag tengaan ko no. Naibuntag og napoy palis. Hindi para mag-mag-o ko kaya magbalik na pus uno. Mao di matungdad to kay na naman si Jay daghan naman siya nakatunan. Tingag na po siya sa ma'am. Diya agwantahan sa kamanaha taman mahuman iyang trabaho. 2 weeks man pod. Jawat pod maka tigum-tigum ko kayo pa man po naka sa trabaho siyang papa nag-apply pa man sa Cebu. Diya hangjo ramang kuning jo guys nga kanang nay naramang kanang nay tagaan og last chance si Mariano kanang di naram jang ibalik di na si Jai Black basta ang messenger para magkontak kay pud sila og kuno ay kami na Lexi mag-uban mag video call sila nya na kay manggong na-realize manggod na guys nga agluoy gadget si Lexian. Kay maman lagi magsigig pangita ni Mariano. Kay but-an naman gud siya. Mo nang na diyan namang naandan nga na mo gud na ijang papa diya. Sakitan man gud magtan-aw nga mag-ingana si Lexi. Mo nang nalamang gihina-hina og adyo nga para rapod buhaton na para rapod niya. Bas hindi ay og maukir ang tanan. Kay kitang tanan di man ta perfecto basin dahig na pay magbag-o pa nga na pero idahang obligasyon ron December tuloy gihapon kay lisod man tong ang abogado og di ma bayran ako na mapreso anja basta
Yan na guys, lisod lagi isahang kahimtang, di po ko ganahan og nga nang magantos ang anak nga mag-broken family kay mamampayhang naandan sa hang mama nga nagdarama po ko nilang nanagtatay nagdako di po ko gusto nga mapayhang hatag sa hang anak. Naluoy man kus vlog ni Mama Julie, murag ikaw matahang kasing-kasing na itong nagtanaw ni Lexi nga ningan nga kuhan sa nina kuno to sa diyang papa so ija ko nung suoton og mingawon manang nasakitan ko ba di ko gusto nga mainga nagahang anak diya mo na karon manikamot pag ko trabaho para makatigom ko aron puhon ako na di mag-focus ni Lexi, di na ko manarbaho o makatigom na ko, di na ko manarbaho. Nagalagay ko ang dari guys, na itindahan dari nga mga bus rapod. Kuan, ingan si Dana nga, di ba kuno ko kursunada ba kuno ko nga mo abang sa ijahang tindahan para ako kuno magtinda. Diyan, ingin mo ko nga sa ko ika-upper dana, kay magtrabaho pa ko. Ningan ako buhon na, og na ko ikaabang. Sayang magudpod kay daghan og kanang nay daghay mamalit kay kanang nay highway ra ba. Dapit ra sa highway. Pwede ra adto negosyuhan og puhon-puhon. Da mo ra ni guys, atangiran ninyo unja guys. Pasensya na mo kay mo ra gud ang gikuha sa hang gusto ra hang ipagawas ba kay naluoy leg kong Lexi. Ana namang balik si sa kanang nay hang Facebook. Di na naman ha i-block kay ni hangyo man bisag sa Facebook naman ko no. Luwa na naman ha kuan. Na naman ibalik. Ja kay bisagan sa na bali-bali papa si jaman gihapoy papa sa hang anak. Mo nang ako na ra may mag-adjust parang ni Lexian arong happy pud siya. Kay butan na ra ba makasabot na unsay among pang-istorya nga na ba makasabot na si Jaga. Ora to guys, kay puhon-puhon sawa pa siguro birthday na magto siguro ko sila Mama Julie kay mingaw lagi ko kaadyo. Manon sa karena nga daring hinlo ring ubos arong matamnan og pipino kay magtanamis na nagpipino ras ubos. Arang wish sa akong birthday guys kanang mga nagamang mga problema, labi na si Terry, okay na. Kami po ni Lexi, inatunta nga, kuhan. Bisan magdaghay mga pagsuway, mga problema, tagaan gapon may baskog na panglawas at adlaw sa Ginoo. Mura din na ang wish sa karong birthday na nga, ma-okay na ang tanan. Wa na yung mga problema ba nga na, ma-okay na, labi na si Terry Burst. Mura yung wish ang birthday, bahalag way handa, basta kay kuan, mawala naman yung mga problema. Masulbad na ba? Ninjo guys, dagang salamat ninjo sa mga tabang ninjo ni Terreverse. Dari sa mga pamilya, dagang salamat ninjo. Ginoon na di magbasa yung mga kamaadyo dari nama. Diyan mo ni guys, at tangiran ninjo anja. Kay hinlo ko na tos ubos. Karabing labon nga narabadyo to dya. Sunod adlaw na po, ang mga buwak na po ang ipang-arrange, mupalit kong kaang puhon. Kaya hang ipangbalhin ng uban, kaya nanggi sitiw nag-uban, daghan na ba? Ibalhinay na ng uban, kaya daghan na may nagkuan. Sanga-sanga ba? Sige nga na. Hana ibalhin puhon, diya mong tamakan rin dari, kaya umuuwan, magbaha, arinas among ang mapasud, among sud, ag kanang na tubig. Tamakan na mo, kaya na may daghang juta available, sa ganahan available. Na may daghang jota kay mamatog katong nag-bulldoze dari. Among tamakan, patabang ko sa ujuan. Di siya aron kay gihubak man siya. Sunod adlaw na nagmahuman kog hinlo dito sa ubos. Diya mo to guys, at tangiran ninyo unsa guys kay maghinlo ko dito sa ubos. Nagapaabot pa po kong nanay, di nila na sa ubos kay labong. Love you, Taisa. Love you. At tangiran ninyo unsa guys. Hello guys, nahinog nag-amo ang karnaba nga dari gikan na. Nahinog na. Rang lami Diya dari rin kumaguna guys da. Grabing labungas ka tunay gitamnan bitaw sa unag kuan niya tali. Batong upali dya. Dari balik na pag may garden dari.
Munang hinluan ron, init na raman. Karang labo nga ka dyan ah. Balik na po mag-garden kay sayang og di matamnan. Tanaw po kus mulberry guys. Huwag na na bay hinog. Kay hakot. Buaw ra bagay bunga, buaw. Nabayo-bayolit na pero kuwang-kuwang pa na. Mura magding gamay bunga eh. Hurot pa siguro langgam. Nag-call center si mother. Call center. Inja na kung hapon na ni magkuan guys. Kaya arang inita na ron. Wakay boss na nga nahinog nagkarnaba dia. Hanging nandad to. Alyana pod. Para magbukaan. Mas alyana pisig dahon rapid ang ganahan. Diara guys, ag karnaba nga nahinog na. Atong tilawag tamis baka ni. Tapos na nice gawas nagpa-isnak ni father. Tamis na Teresa. Tilawan. Sige mo ra pang usikan ha. Hinog ra ba nis punuan. Tilaway sa kapsig di ka mangangay. Adto to nagliso ha. Tapos day. Dah na ubos. Tapos day? Tarang. Minum si Papa? Nakita? Ako. Okay. Gimana? Hindi ka sa tamis. Minus man. Hindi ka sa tamis. Unang bunga ra bago ron eh. Meron na eh. Katawang ka day. Katawang ka? Mutos ka. Tapos tayo ka. Teresa, gini nga mag-stop to hold tayo ka. Hello guys! Wa man ko naka dadugo na dito kay na abda na mas grabing inita na. Nanguha ako gulay. Kay mag-utan mig sinunuban. Magsinunuban mi. Dahil kamunggay. Pwede po diya, Teresa. Pwede ka adyo kay gulay man eh. Diya dapoy. Kubasa. O patula. Nandiya ka ng mga taong daring daghang nang gidabo sa ubos dyan. Bangkuha. Mga loko na ni ubang kurma. Panghod na. Napangunima, tigom. Mani isagol dya. Nangwa po ko ganas o kalugbati. Yeah, ganas o kalugbati. Mga isagol. Ipawahin ng taong kay budget maragma. Mauya unahon. Di apay tangan dya. Hindi ka man nag-prepare dani. Mapalit pa ko og Bombay o luya. Asa mo, Teresa? Datos tindahan. Kinahupda naman ta. Tabag haros ka mong gayla. Yan na. Haros ka mong gabi. Tudluan erong mamat nang. Lalala. Atog sig hiwid-hiwid ba. Sa pa kay nay. Di nga pinangalawa-lawa. Buwang ka kamunggay. Bad na. Isang haros. Dari-dari ito nun. Sige di hasig si ko katawa. Sige, tanawara na yun. Nagkasara. Hinalusan. Tanawara. Mauba na. La, pag sige, kay mapalit ra ba ko kuan ron, luya o Bombay. Dito ka na dadag. Lahog madre, di ka mo tabag haros. Gabi, Teresa. Sige. Naghuman, Teresa. Nagduman, okay, pas alright. Ato idampo ng kuanda, ingani na. Ang mga ingani, labog na na. Ato apil, kaya matag-anta. Hapli na na sa kilid. Hindi na na apil. Diba to, Ronay? Uy, bes na rin no.
Babies. Birthday Mama Mary ron day. September 8. Pisas gindi rin maneron. Tara ron. September. Okay guys, nahuman namig hawan sa mga gulay. Mao na siya guys. Agkuwang na lubi na raman. O kanang ay Bombay o luya. Kaya palit pa ko. Mao na siya guys. Sarang lamian na nga mong giluto ron kay hanutoy. Ano may but-but day? Tayo ka. Eat na pa yung ha? Buhay pa na. Kaya ka na buwa. Ito na ito eh. Isus! Huwag yun ang nalabian maghapak day. Labian hapak. Alien na kakagot-got day. Whoops! Gagot-got. Lang ka? Okay guys, good ako. Hindi ka na ko yung palit. Oh, panag. Ikot ko na bukit yung taon na. Hi, buslot tinay. Yung mga kiligo din natin sa walang tubig. Oh my goodness. Diyan na ka nila. May bawda ang nilo. May bawdaan yan. Ano na yung asit na magkilid. Pagsangan mo ng mga dinamban. Tayo ka. Oh, alina. Tayo ka. Anja, alipay na kasi mong madre. Love you guys ha. Oh. Ang kalibad na ko ang tukarin. Hain ko yung kurama dito. Ang sarang yung kultura na ito. Wingig naman. Hay, ano po ulit yun? Hmm? Nangka ang tato itong amang sinuban. Hindi kay arang dagkaan naman. Talilinag nangka nila mayor mo nang kanina namang sari-sari ng gulay. Ha? Di ka mo po siya ng birthday. Love you guys ha. Mga gyapon dahil ka di ka kakagkik. Kay bawal. Hmm? Hindi siya, mayor. Iwasan sa rin na kudkud guys. At tangiran na yung luto na. Okay guys, naluto na gamo ang gulay. Tinunuan nga kalabasa ug mo to diha ganiha katong ganiha guys among hawa na des lamisa mo na siya guys arang lami akado. Niud to reta ninyo. Na diyan na jay kuan guys bulinaw. Niud to taninyo guys. Maniod ta guys. Maniud to ta guys. Dara ka mo sudan dia. Mungsod ang utan. Buwan. Ay nga nang bulinaw. Tatay, Ngapod. Ang bulinaw. nagtak makatay. Nagtakawa siya na bababoy. Dili mo siya. Taas manok yan eh, hindi tang. Tangad ba? Ha? Ano man? Ang tangad ang paas manok yung tangad. Hinagtak is tatay. Bitaw. Baboy din mo sikaw baboy. Tawan. Sige day nay. Wa naman. Si Mana. Nagito niya si Mana. Maniud to sa mi guys. Maniud to ninyo tanan. Sarap sa mo.